Nagpahigayon og tulo ka adlaw nga workshop sa programang Strengthening Institutions and Empowering Localities Against Disasters and Climate Change kung S.H.I.E.L.D ang mga opisyal sa gobyerno ug stakeholders sa Davao Oriental. Pinaagi sa S.H.I.E.L.D, madungagan ang kahibalo ug angay nga himuong estratehiya aron mulig-on ang mga aksyon panahon sa kalamidad. Sa workshop, matun-an ang pagbinayloay og ideya, kasinatian, plano ug estratehiya tungod sa pag-usab-usab sa klima, akses sa tubig, kahimsog, agrikultura ug uban pa. Gipaabot ni Gobernador Niini sa iyang mensahe, pinaagi kang board members Stephen Paul Uy ang kamahinungdanon sa pagpalig-on sa probinsya, pinaagi sa paghimo og mga pulisiya og programa aron mas mapalig-on ang mga komunidad sa probinsya. Nagtuo ang gobernador nga ang S.H.I.E.L.D Program kinahanglan nga adunay nakatutok aron makamugnaw og komprehensibong aksyon og pamaagi hilabi na sa mga marginalized nga sektor sa masalumad, PWD, kababayenhan ug kabataan nga mapanalipdan hatod sa katalagman. Sumala sa UNDP ang programang S.H.I.E.L.D dako og matabang sa tanang katawhan sa probinsya sa Davao Oriental. Kahinumduman nga naigo sa Super Typhoon Pablo ang Davao Oriental nga naay namatay og nangaguba nga kabtangan, kabalayan ug kaumahan. Baha og landslide sa Tertiary Line ug low pressure area niadtong milabay nga Enero 2024. Prioridad sab niini ang pagpalig-on sa mga disaster response system, pagpatuman sa malungtarong environmental policy, reforestation programs ug pagpalambo sa climate resilient infrastructure sa probinsya. Padayon ang pagkipagtambayayong sa probinsyal nga gobyerno sa Davao Oriental kauban ang United Nations Development Program kun UNDP, pinaagi sa suporta sa Government of Australia ug UN Habitat alang sa programa. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!